Hisgutan na to. Mga kaigsunan dong, before nang isa dong, pakita sa gud ni mga picture mga higala sa kuan, pakita sa gud ni mga picture sa mga OFW. I mean, they are travelers by. Karon, grabe siya ni mga higala ni ato ang DMW. Wa mo gabae na nag-angkon-angkon mo nga. Wa man day mo 5 libat giamot anang ilang ticket. Ha? Wa man day mo giamot ana. Igo ra man day mo mga higala nagpa-print og tarpaulin unya ni barog mo dito sa airport unya nagsugat-sugat mo ana mga dili man ninyo hago. Bullseye! Bullseye! Uroy may higala anad gyud ining kuan? Administrasyon o kini si BBM mga higala credit grabber gyud ay kabo. Kaya nung mangangkon man kanang di man day na imo. Di ba? Katong tulay dito sa Davao giangkon nimo. Karon pati pliti sa mga Pilipino sila nagpamasahe silang kaugalingon. Makaiktad lang dito sa nagkagubot nga area. Pag abot diri ipaangkon nimo sa imong gobyerno. Namudepensa na pud na mga higala ng ilang iro. Tala, tuwa man si BBM, tuwa man og kuan. Amo report gyapon to. Munguha ta gyapon mga higalag international news kag BBM live and direct dito mga higalas Amerika. Bullseye! Bullseye! Ato gyapon ang mga higalang kuan. Kini bang kuhaon ang balita dito? O sa baday ni Megala, photo ops lang ni. Pagka inotel di ning atong gobyerno bay. Ha? Walay chartered flight. Basahon ako ning kuan gani lang ha. Kadali. Pangitaon na to tong natoy kuan si Noel Tiham kadali lang. Ato ning pangitaon mga katropa. Diara. Kita gid ni. Pastilan. Giangkon. Mga way uwaw mga katropa. Si ako ning kuno na. Ingon mga higala niyon siya. Thank you, Philippine government, for meeting us with banners. But not for fetching us from the war zone. Salamat kunos pagsugat nga naanay tarpulin. Nga welcome kababayan o kabayan. Pero wa kunos sugata dito mga higala sa Dubai. Walay sugat na hitabo mga igsoon. Matod pa mga higala Noel Tiham, we paid for our own transportation expenses, ilang ticket. And the UAE, ang United Arab Emirates, salamat, no, sa mga taga-UAE, labi na mga higala silang gobyerno, mao mga higalay nag-provide of safety and protection. Just setting things right. The Philippine government had no workable evacuation place in place. Wala ko no dito iba-ibak mabakwitan. No? Congress, despite the enormous budget within its power to disburse, did not do anything. Thanks again for the welcome banner. May na lang nagpatarpulin, di ba? Ay! Kabibo sa ding gobernuha mga higala. May na lang kuno nagpatarpulin. Thanks again for the welcome banners, which were meaningless gestures. Wa ko na'y kahulugan. Poor Filipino travelers, no succor from their government in times of adversity, unlike in the past when help was extended by caring president. Di, karon mga higala lagi, natandi si BBM o si Digong. Sa dagang aspeto, matandi man yun nimo sila. Pero karon mga katropa, labi na in times of need, makita yun nimo bay, kinsay nagmahal ngadto tinud-anay nga nagmahal ngadto sa mga Pilipino mga igsoon. Kini mga loyalista, of course, musimhot man gyud mo og utot ni BBM. And you will accuse people nga mudayeg ni Digong ug moingon mo nga mga fanatiko. No? Well, dawato na sa mga tao may gala nga tawagon ninyong fanatic, but naay dakong maklaro man gud nimo, makita man gud nimong resulta. Like for example, when the former president was asked mga higala during the time of COVID, ningon si Digong kung kinahanglan mangawat ng eroplano para lang makauli ang atong mga kaigsuunan, mga kababayan, ug di mamatay dito, buhaton tana. Unsay
ikumpara nimo kang BBM karon. Ang problema, wala tayong eroplano. Oh. Oh, hindi rin tayo makano kasi may gira. Oh, hindi na pwede po magbaylan kay may gira gyapon. Ngano malagi nahimo malagi sa uban. No? Ang ubang mga nasod mga higala, including Spain, no? Including Spain mga igsoon. Ha? Nakapagawas man sila sa ilang mga citizen, may higala naka-repatriate man sila. Matawag ba nato ni mga higala nga repatriation kung wala may sakyanan ang gobyerno mga higala nga provide dito para sa atong mga kaigsoonang mga Pilipino? Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Kuha na welcome committee ra ni. No, welcome committee. Si Maria Norma, sir, unsaon pag-order anang Santon Plus Gold coffee mix na manggugod diri Cebu City, sir? Ma'am Norma, dong, ibutang ko rin akong either cellphone number da dong, kaya ato nang, dong, ibutang na akong cellphone number dong, 0907-8098-943. I-comment dia sa YouTube dong. For orders na siya dong, for orders of Santon. Tayo, para makaabot tong product, daghan na nag-order. Para na sa mga lagyo, mga higala, 0907-8098-943. Muna akong number. Smart na, talk and text, no? 0907-8098-943, mga higala. 7:51 already, may galantag na sa buntag. Shane Marie Lumayag, regards to Mr. Joe Alfar and family, to his wife as kapitana diha sa Sunlon, from us Lumayag family sa Malalag, Davao del Sur. Good morning! Arnolfo Landero, good day sir, from Jensan. Good morning! Ricky Bicamon, bagag naong si Luistro, murag naong og tambasakan, bangas ka. Butangin na dong for orders of Santon dong kay para makuha nila, no? Sige, alas 7:52 mga higala. Naapay gana ning gobyerno mga higala mo atubang nga nangangkon ra. Bullseye! Bullseye! Managi ginaingon lagi matandi ni mo ron ba? Makumpara gyud nimo bay si Digong sa una o si BBM karon. Kang Digong mga higala, naadyoy pamahayag ba nga wa maguna nagpasabot nga mangawat yung eroplano, but I'm meaning ana magigsoon that the government can use its resources. No? Ang gobyerno makagamit mga higala sa iyang rekursos. Kung nagkulang mas budget mga higala, pwedeng muhangyo sa ato ang Kamara de Representante or the Congress because they have the power of the purse. No? Sila mga higala makahimo diag balaod aron nga mugawas ang pondo mga igsoon. Abdik lang dahil sila mo pagawas og pondo kanang pwedeng kawaton, pero kanang pondo may gala nga ikatabang ato sa mga Pilipino, maglisod sila. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Diba? Makita nimo kinsa gyud tinud-anay nga nagmahal man sa mga Pilipino. No? Kay og imong matandi to kang Digong, no? Makaingon gyud ka nga solid gyud mga higala, tinud-anay gyud ang iyang paghigugma sa mga Pilipino. Kining kang bongbong bay ngisi-ngisi re. Nag-vlog-vlog na mahinoon mga higala ning kanahan. Positive ko nung comment tanan, positive, kay positive inyong gikuha. Diba? Positive ko nung comment tanan. Be, i-appeal ko nung negative, be. Ay nata. Unya positive, nya inyo na pong mga sinugo nang mo comment ko nung positive. Ilaron pa magyud mininyo. Ngini, expected na ni, magyaw-yaw na po ning iyaha mga higalang iro deres Pilipinas nga si Auntie Claire nga wa jud may higalang ikatabang sa mga Pilipino, gawas na sa pagpalagot mga higalang pagpa-high blood. Maski kamo diang naminaw, kamo nagtanaw sa YouTube ron, kamong naminaw sa radyo, day by the way may higalang badungog deres XFM 7.1 sa inyong mga radyo og sa 98.3 Gold FM. Katropang Ramil, kumusta diha? Og sa atong duha ka page may higalang XFM Tagum og Bullseye Northern Davao. Kamo mga katropa, sabay na tabang ni Auntie Claire sa inyong buhay, may igsoon. Kada mo banat na sadna mga higala. No? Ingon si Tatay 123.
May pangan, tatay 123. Katropang Arnel, unsa daw, wala eroplano magamit para sa mga OFW? Nga, nganong naamay lagi eroplano magamit pagpadala ni PRRD sa Dahig? Ana, kay gamay raman to. No? O niya, ilan naman itong kontrata daan. Mo lagi na mga katropa. Makita ni mo diri kinsa man ginagmahal sa Pilipinas, kinsa man ginagmahal sa mga Pilipino, malasakit ba? Kana tinuod nga malasakit ba? Naba kay malasakit, makita ba gud nimo ang sinseridad mga igalas naong? Ang sinseridad sa mga mata, makita ba gud nimo ng BBM ambot sa langaw? Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Nabipor pat mo layo mga katropa. Ato na sa naihikling dirita sa dugang isgutanan mga kaigsunan. Gumikan kay karong adlaw mismo, gipatuman mga higala ang upat ka adlaw kapag trabaho sa gobyerno. 4-day work week mga kaigsunan. 4-day work week. Upat na lang kaadlaw ang trabaho sod sa usa ka semana. Mahimo ka mong efficiente ana. O mahimo mong samot kay inutil ana. Ay tinuod mo ito, ingnami. Mahimo ka mong epesyente o samot o kay inutil. Ano, ato mga siguro sa DepEd mga higala, pwede man siguro na mag-online na lang. Kana dakong tabang na mga higala, pero wala nila nahuna-huna eh. Dakong tabang na ba? For example, mag-online na lang mga higala sa itong makakaya, online na lang sa, kay para di magsigig pliti, kay mumahal, mureklamo man yun ni Ron, tanawa, perting mahala mga higala. No, perting mahala sa kuan, fuel karon. Nya mahuna-hunaan lat, subsidy lang eh. Targeted subsidy mga katropa. Kay unfair kunog excise tax mo ikuhaan kay maapil ko nung dato may galagtabang anong di ba manong mabalaka man ning atong gobyerno maapil og katabang ang mga dato. Ha? Kay kita mga kabus abi nimos tinuod lang kapital man ta sa politiko. Kita'y ginakapital kanunay, kita'y ginabala kanunay mga higala aron nga mo gawas ang pondo. Pag himan-himan ang pondo di gyud kaabot na to. Ay! Taman ras ilaha. Tinuod man na. Mo na karon naanapoy mo ingon na pod mga higala sa Romualdez nga. Oh, lain ang pangalan gigamit ron kay dili na kuan man gud kining mapangka dayon ba. Lain na po gigamit ron ang kuan na pod kining gidamay na pod ang CMD. No katong lakas Christian Muslim Democrat nga party. Pero ang ending gyapon day mga higala, si Romualdez gyapon gusto niya nga ang tanan ga income og minimum lang 50% na kuno may higala singils kuryente. Di mo samot nagkalugi ni may higala ni mga electric cooperative. Ay! Tanwa niyo tanawa na. Ayuda na pod. Ano naman po na? Subsidy naman po na. Kwartas gobyerno, kuhaon di mga higala niya ihatag ni dito sa mga electric cooperative. Pera na naman. Ay! Kwarta na sad. Mga naog kwarta gini mga tawhana. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Paminaw sa nato mga higala ang report sa atong Pangulo. Sige, Katropang Jeff, birahida. Bong pasok bong. Pilipinas at ang buong mundo ay kasalukuyang nakakaranas ng epekto ng giyera sa gitnang silangan. Kapag may kaguluhan sa rehiyong iyon, gumagalaw ang presyo ng langis, gumagalaw ang presyo ng kuryente, gumagalaw ang presyo ng lahat ng bilihin. Dahil sa kaguluhang ito, naapektuhan ang pagdaan ng mga barkong nagdadala ng langis sa Strait of Hormuz, isa sa pinakamahalagang daanan ng langis sa buong mundo. Kapag nagkaroon ng problema sa daanang ito, naapektuhan ang supply ng langis at tumataas ang presyo nito sa buong mundo, hindi lamang dito sa Pilipinas. Sa susunod na linggo, inaasahan ang pagtaas ng presyo ng petrolyo. Tinatayang tataas ang presyo ng gasolina ng 7.48 pesos kada litro, diesel ng 17.28 pesos at kerosene ng 32.35 piso. Malinaw sa atin ang tanong ng maraming Pilipino ngayon, ano ang gagawin ng pamahalaan? Sige, unsa? Naghahanda na po tayo. Una, nakikipag-ugnayan na tayo sa Kongreso upang mapagkalooban ang Pangulo ng pansamantalang kapangyarihan upang bawasan ang excise tax sa mga produktong petrolyo kung papalo ito sa $80 kada barrel. Ikalawa, kinakausap na natin ang Kongreso upang amyendahan ang Biofuels Act of 2006 upang magamit natin ang mas murang bioethanol para sa pagbababa ng presyo ng gasolina. Ikatlo, ilalabas natin sa lalong madaling panahon ang fuel subsidy at cash transfer para sa mga apektadong sektor.
makikipagtulungan ang mga ahensya ng pamahalaan at ang mga lokal na pamahalaan upang matiyak na makarating agad ang tulong sa mga nangangailangan. Kasabay nito, patuloy na minomonitor ng pamahalaan ang presyo ng mga bilihin sa mga pamilihan upang matiyak na walang mananamantala sa sitwasyon na ito. Nakikiusap ako sa ating mga negosyante at mga trader, huwag ninyo sanang samantalahan ang sitwasyon Hagbay ito. ra. Pinapaalala ko sa lahat na ang hoarding at ang profiteering ay labag sa batas. Para naman sa bahagi ng pamahalaan, Okay. simula sa Lunes, Alright. 9 ng Marso, Karon. pansamantala nating ipapatupad ang 4-day work week sa ilang tanggapan ng ehekutibo. Hindi kabilang dito ang mga nagbibigay ng emergency o pangunahing serbisyo gaya ng mga pulis, bumbero at mga tanggapan na nagbibigay ng frontline services sa publiko. Bukod pa rito, inaatasan ko ang lahat ng ahensya ng ating pamahalaan na magtipid at magbawas ng 10 hanggang 20% sa konsumo ng kuryente at gastos sa petrolyo. Pansamantala ring ipinagbabawal ang mga biyahe at aktibidad ng pamahalaan na hindi naman kinakailangan gaya ng mga study tour, team building activities o mga meeting na maaari namang gawing online. Para naman po sa ating mga kababayan na kasalukuyang nasa mga bansa sa gitnang silangan, ang DFA, DMW at OWA ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa inyo upang mag-monitor sa inyong mga kalagayan. Nasimulan na po ang paglikas ng mga Pilipino na nais magpa-repatriate. At sa oras ligtas na ang pagbiyahe, mailikas na natin lahat. Mga kababayan, hindi natin alam kung kailan matatapos ang kaguluhan sa gitnang silangan. Biktima tayo ng isang giyera na hindi natin pinili o ninanais. Hindi natin kontrolado ang digmaan, pero kontrolado natin kung paano natin poprotektahan ang Pilipino. Hindi ito ang pinakamalalang pagtaas ng presyo ng langis na naranasan ng ating bansa. Marami na tayong napagdaanan na pagsubok. At sa bawat pagkakataon, dahil sa ating pagkakaisa, pananampalataya sa Diyos at malasakit sa isa't isa, nalampasan naman natin ang mga ito. Naniniwala ako na malalampasan din natin ang pagsubok na ito. Maraming salamat sa inyong pakikiisa at sa inyong pagtutulungan. XFM Katropa. Alam mo, Mr. President, ikaw ang pinakamalaking pagsubok namin sa buhay. Oh! Bring it to Auntie Claire. Alam mo, Auntie Claire, itong president natin, ito ang pinakamalaking pagsubok namin bilang Pilipino eh. Yes. Oh, patuloy daw ang pagpapauwi mga higala ng mga Pilipino. Giangko na sad niya. Sa dihang ang nagasto di esplite ang mga Pilipino ra. Naaba ditay eroplanong gipada dito mga igsoon. Oh, wadyo'y klarong plano. Puro ra nakikipag-ugnayan na po tayo. Dili ing ana mga igsoon. Oh, dili ing ana. Dapat madungog sa imong gikan sa imong nga murag amahan ba nga panguli mo diri. Uli mo diri bahalag magka gutom-gutom ta basta buhi ra. Basta naamos pili. Ana atong gusto ba dungog mga igsoon ba no? Wala ni hangyo-hangyo. Kongreso, manduan ta mo. Kay importante kay ni karon o pag kuan mo dia mga eskwelahan katong pwede o kaya mag online pag online mo kay taas kayo ang gasolina mo reklamo ang kuan reklamo ang mga pasayroan mo kuan na sad mo request na sad may galag laing usbos pliti sige online sa mo unya kinalan oy Philippine Army lupad mo dito kay kwa ato mga Pilipinong gusto mo uli. Dili, wala man tayong eroplano. Pagkabungot sa ito'y ni Mubong. Wala daw tayong eroplano. Wadyo kay konkretong plano diha. Ha? Grabe naman sad mga katropa. Oh, katong mga kuanlaw, mga team building ninyo sa gobyerno, buhata lang daw online ah. Alas 8:04 na ingon si Edito Alabat nga kaadyo la paruhon mao ba na ang reporter sa Malita Kanyang? Mao gyud na siya. Sir, pwede ba nato ang yuon ng Congress nga online sa karon ang tuig ang sa karon nga tuig nga online sa ang estudyante di makaya pamasahe, sir? Di kita ka depende gid na nila mga higala. Pwede mo hangyo ra gyud ta.
no? McLean Cañete. Naon sa manas bongbong, idol mura nagrosaryo. Scripted na eh. No? Scripted na mga katropa. Week gyud bisag unsaon mga higala. Unta sa 4-day work week, productive ang mga opisina sa gobyerno. Masunod ang noon break og dili lang maghulat sa bandi clock para mag-out. Kung 4-day work week, dapat mga higala compress gyud na. CWW dapat ana eh. Compress work week na dapat na mga higala. Dapat extended ang time ana sa mga naas gobyerno. No, extended dapat mga kaigsuunan o ang kuan di kay taman alas 4:30 pa mga higala nanirado na sila mga window. Samot mga kaigsuunan. Oh, dong, paminawa ra ko dong kay nagkuan naman daw naipundo o niya kinibang napadayon kuno ang pagsugat, pagpauli sa mga Pilipino nga naa dito sa Middle East. Ala paminawa ko ng video kanang bago kay pinakabagong video gisend ako dong. Kani tinuod man ni mga higala ha. Pero kaingon ta nga karon jud eh. Sige daw, kita nimo. Ato pinakabagong gisend ako ka video dong. Nga wa ko ni pundo bay. Why fans? Yung ba tong yun ba nga higalang representative sa DMW representative dito ba higala sa Barin nga magsumbong kayo kung saan kayo gusto magsumbong. Magsumbong mi kang bongbong. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Dili niya ipapauli ang mga OFW kay unsaon naman ang remittances ha. Yun ni Jerry Yang. Josephine Sibunga Salveron Balconete, maayo lang ka sa istorya BBM. Mao nga na problema kay dili ma-feel mga higala sa mga tao ang iyang sinseridad eh. Katropang Jing Pigarido, nagpait na daw mga Pilipino kay gihurot na nilag kawat, mga baga gyud sila naw. Si baga perting bagaa. Den Luna, tama gyud ka sir, pwede ba nato hangyoon sa Congress nga online lang sa mga estudyante sa labi na sa college? Sir, kay mahal kaayo ang pamasahe. Pwede gud unta na mga katropag ang atong pangulo pa mga higalay mo mando adto nila nga tuniin na ninyo na unang gitun-an 4-day work week. Patuman dayon o sige. Wala na meeting, wala na yung mga kuan diha, mga team building, mga study tour. Puyo sa mo, puyo. Magtipid ta. Karon may gala nagtipid. Pag-abot sa Malacanang Latina, Manila. Ga party. Unya, they're telling mga higala the people, magtipid kayo. Kami, bahala na mi dire. No, wag party mig amo dire. BBM ron to ag Amerika. Nya makatabang ba na mga higala karon sa ato ang sitwasyon? Nya makita na sa Iran kay aburido ba yung ulos Iran. Makita na sa Iran nga tanan mo dapig sa Amerika. Apilo na namo ni. Wala, tiwas ta. Bisag unsaon pa ninyo mga higala pangulipas na tiwas na nga naman. Imbis kay makita, dapat makita nga neutral ka. Niadto ka naman og US mga higala nakikistorya ka naman noon dito. Kuan pa ka 2-day state visit pa ka kunuhay. So unsa tanaw sa Iran sa ato aron? Sige daw be. Kamo kuno diha may galang naminaw. Unsa tanaw sa Iran sa ato aron? Neutral o kauban sa Amerika? O klaro anang daghang kay mga EDCA sites dire. Kaya ba na sa gangon ni Anticlair pinaagi na siyang baba may gala ng mga missile sa Iran? Ambot sa langa. Paminawa dong kay padung man kuno, padayon man kuno ang pagpauli sa mga kuan, padayon man kuno ang pagpauli sa mga Pilipino. Sige kuno be. Ikuan na dong, play na. Palihog ko. Katropang chef. Wala na po wala. Ganun lang po ka, tika dali sabihin yun? Ganun lang ba ho ka dali sabihin yun? Nandito po kami ngayon? Anong bawal? Bakit bawal? Wala rin nung nagsabi kahapon sa amin na maganon. Hindi Oo. Ako sa Pilipinas, meron yung ganito, bawal. Hindi, dapat sinabi nyo rin sa amin kahapon na ganito, tapos kami ganon. Ngayon, kung saan ho kami galing, wala naman kami nakatanggap na kahit ganun. Kami dito, paano mo yan? Dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po Hindi na kayo ma-entertain. Tapos na po ayuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, di magsumbong Ang Manila ho ang nagsasabi, walang Sige, pondo. walang problema. Sa Manila. Walang pondo Wala na pondo. Sige, i-record nyo. Salita niya. Kahit magsumbong na tayo sa Pilipinas. Magsumbong kayo. Sige, dali ha. Wala na po wala. No.
Kaninang nigula ni nga video mga Ganun katropa. lang po ka, tiga dali sabihin yun? Eh, paano na? Ha? Ganun lang ba ho ka dali sabihin yun? Nandito po kami ngayon? Anong bawal? Bakit bawal? Eh, wala rin nung nagsabi kahapon sa amin na may ganun. Oo. Oo, sa Pilipinas, meron yung ganito, bawal. Hindi, dapat sinabi nyo rin sa amin kahapon na may ganito. may Tapos abiso na may na. ganun. Matagal na po. Eh ngayon, kung saan ho kami galing, wala naman kami nakatanggap na kahit ganun. Kami dito, paano mo yan? Dapat may abiso sa ano. Pero wala na ho, tapos na po Hindi na kayo ma-entertain. Sir, bakit Tapos na po ayuda. Magsumbong na kayo sa magsumbong sa mga gusto nyo pagsumbungan. O, di magsumbong Ang na Manila, ang Manila ho ang nagsasabi, walang pondo. XFM Katropa. Unya, unsa man na naturubong? Ha? Wa malagi kwarta lagi. Malabat mo ni unahon mga higalas kongreso magpagula kay 8 billion man kay kailangan sus kawato na sad ning istoryahan ni. Mapaingon na sad na mga higalas maayong mga kamot na. 8 billion kuno ang kailangan ingon Sherwin Gatchalian. 8 billion ang kinahanglan mga igsuon aron nga mapapauli ang ato mga kaigsuonan nga mga Pilipino. Kana bang ang atong gobyerno himuon pa manoon mga higalang although wala ni ingon ha pero murabag ihatag pa ang burden sa ato mga OFW. Pag ikaw OFW nga nagmahal sa Pilipinas, mo ingon jud ka, di na lang may manguli oy. Dako man ay gastuhon ang Pilipinas sa amo, isa pa di mi sigurado mahatag sa amo. Kung bation sa mga Pilipino, mas pilion na lang ha. Mapabili na lang mi diri sa Middle East nga naman. Wala sa sigurado ni kay 8 billion man daw ang gastuhon. Unya na kami pay dahilan sa kawat ani hinoon. Kay ipagawas nila ni nga pondo keron ipagula nila nga nahatag na ni sa amo pero di ay walay chartered flight no ang tanan mga higala istorya lang may resibo unya magtarpulin lang gamay isugat dito mga higala dito sa airport unya na butang ag balloons gamay hatagag ayuda ginagmay mga higala may na lang mabuhi mga 2 ka adlaw 3 ka adlaw. Sa sige nimong follow up, abta na po ka may galag pila ka tuig sa DMW, di pa mahatag. Nga naman, asa man kwarta giugom, gibulsa, nga naman gi-prepare para sa 2028. Kaya na sila padaganon kay pildihon gyud nila si Sarah. Oh. So, I mean, ang atong gobyerno ba, ang gustong madungog sa atong mga OFW, mga kababayan, huwag kayong mag-alala, ang gobyerno nyo ay nandito, pupunta kami dyan. No? Muanha mi dayon ron. Pupunta kami dyan. Magdadala kami ng eroplano, 5 kabuok. Oh. Hiramin namin ang Philippine Airlines. Oh, magdala kami. Sa lahat ng umuwi na kayo. Oh. Saka na natin pag-usapan paano tayo mabubuhay dito sa Pilipinas. Ang importante, buhay kayo makakauwi sa inyong mga pamilya. Bullseye! Bullseye! Dili kay ang buhaton sa gobyerno, mag-una man. Si BBM, hatag pamahayag. Ang problema natin, mubaba daw maapektuhan daw ang remittances. Tanawa ra gud. Ang nasa yung utok bay kwarta. Ha? Ang una niyang giisip mga higala kwarta. Bababa talaga ang remittances natin. Ano nawuri ka kay wa na mo'y makawat? Nabalaka ka kay wa na mo'y mabulsa di ang pundo. Ayaw siya na huna-hunaan ang remittances. Huna-hunaan nga ka ng mga tawhana anad nag-abroad. Pag mulurang, mapauli lang ni mo na, bay. Mapauli ni mo na. I think, gamay, pila naman ang 8 billion sa kwarta nga ginasulod sa mga OFW sa Pilipinas, mga igsoon sinuod lang. Sa ekonomiya nga gipadagan because primarily, ang kining mga OFW may galadako kay contribution, bay, sa ato ang ekonomiya. Mula nang kagamay na ng 8 billion, katapulan na ng Kongreso di kapagawas na yun na. Labog, hearing kang Sara Duterte, master kayo sila. Diba? I think they should know how to prioritize o sa kinahanglan sa mga Pilipino ron. Di man mo minanginhanglan na ng impeachment. Ang kinahanglan karon mga higal, alabi na sa mga OFW na to, no? Manduan si uli sa mo. Ay mo kabalaka. So again, mga katropa, ngano mahadlok man ang atong gobyerno niya ng gasto? Di ba si angay mahadlok niya ng gasto mga higal ano man? Abi nimo, ang mga OFW ba nga naanad nagpanginabuhi sa gawas sa nasod? No? Kita na ako nakaadto lang kog abroad mga higala. Suroy raman, no? Wala man gyud ko kapuyo og 2 ka bulan, 3 ka bulan, 1 ka tuig.
nga naanad na bitos panginabuhi mga higala, side hustle, everything, naanad na sa Middle East, o asa man. No? Travel raman na to Pero kini mga OFW ba nga naanad na sa panginabuhi dito? To tell you. No? Pagkahuman may higala makauli na sila diri, layo na nang isa ka tuig, pag magmulurang na, wala na gera, mubalik na sila dito bay. No? Yan naman, they used to it. Naanad sila niya, kabalo sila dito mga igsoon niya. Ang kwarta, maka-income yun sila. Ang uban diya may higala na yung mga factor, pabalikon sila sa ilang mga amo. No? Pabalikon sila sa ilang mga amo, ang ilang mga kuan mismo mo ay mo tawag nila nga balik na diri, diba? Kaya wala na okay na. Kaya tanawa ra gud tong COVID daghay nang uli, di ba? Daghay nang uli. Pero daghan sa nang uli may higala pa after the COVID-19, nakapabakuna sila sa Pilipinas, namalik sad baya sila dito mga higala dayon sa asa man silang gikan nga mga nasod. Di ba? Nabalaka ba si Digong ato mga higala sa una sa epekto sa remittance? Between life and death situation, kwarta pa imong hunaon, binuang gyud kang klase nga tao ba? Diba? Between life and death situation, this is life and death situation, bay. Mamaora ni COVID. Mas maayo pa gani ni mga higala kay magsirin pa. No? I mean, pag nai-attack mga higala, naapay air defense system mga higala ang makasagang. Kitong COVID sa una bagay igsoon, face mask lagi panlaban nimo. Diba? Di magkakita, virus man. No? Di magkakita mga katropa kay di man siya maklaros naked ay kay coronavirus man. Kani may higala mabantayan man. Ang eroplano nga chartered may igsoon. Bisag ingana naka kuan ang Iran may higala. Nagasunod man na sa kuan. Naman ko'y balaod ning gira. No? Naman ko'y balaod ning gira sama anang ay silabti ng mga taga-medic. No, taga Red Cross, no. Anang mutambal mga higala sa mga samaran. Mabito na mga International Red Cross mga higala, no? Makasulod gyud na dito sa mga war-stricken areas. No? Kato mga Gaza, Palestine, makasulod na sila nga naman. Wala man sila mga higala diha para sa gira. Na sila diha para sa humanitarian aid. Now, if this is civilian, mga higala, I think di ba nabumbahan mga higala sa Iran. Ang pinaka-safety lang di abuhaton, na-escort mga kaigsuunan. No? Kay, ang ubang mga nasod, purya-buyag, nagsige na mag-repatriate karon. Wala man kayo nadungog mga igsuon nga, na ay mga eroplano dito nga, ang karga, mga sibilyan. Di pa mumbahan, wala man. Yan naman, declared man, klaro man. No? Klaro man mga kaigsuunan. I think, bisag ingana ng Iran, di po na sila mubirada ng mga kuwan, kabalo po na sila sa patakaran sa gira. Siyempre, bubalos lagi na sila karon may gala. Kaya gipatay sa Amerika ang ilang leader. Karon, daw be, asa man atong leader, tuwa nag-akig halog-halog mga gala sa Amerika. O niya, unsa tanaw sa Iran na musamot ang kalisod, ani? Musamot ang kalisod, may gala magpapauli sa mga Pilipino nga gusto may galang muuli diri sa Pilipinas. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Yan naman. Kita ng Iran karon mga higala, maliso ng tornilyo ang nagkita. Oy, Philippine flag. Kung ano ang ilang presidente tuwa dito sa Manhattan karon. Ilang presidente nasa New York karon, nagkalo-kalo. Ayaw ni palutsa. Isamot na lang kalisod hinoon. Di ba? Nisamot o kalisod bay. Ano nakapait karon? Sa isgutanan mga higala nga fuel. Dere sa fuel. Balikan na to ni kay alas 7:18 na, mag-commercial pa ko. Basta ang importante may gala, mamalit yun mo Santon Plus Gold ha, bantay lagi mo. Di mo mapalit, undangan na ng kalaki na to. So, sa gasolina na to kay, sa atong gasolina, ang nakapait na to, ingani ang Pilipinas, doon nalay 60 days nga oil reserve. Pagka walay mo abot, at 60 days, palong tanan. Yes, palong tanan. Ang India may higala na ay 80 days nga oil reserve. Na sila at least mga higala 2 ka bulan kapin. Ang China aduna sila mga higala ay aduna sila ay 250 days. Mga katropa para kung walay mo abot nga lana o oil sa ila o petrolyo sa ila they could still survive. Naapay at least 250 days kabuhi pa mo. Ang Japan may gala dunay 254 days.
nga oil reserve mga igsoon, no? At least na sila 254. Ang Pilipinas doon nalay 60. Now, kining pagsirado karon sa Strait of Hormuz, affected kay mao ni pinakaimportante nga shipping agianan may gala sa tanan nga nagkargag oil, no? Agianan gyud ni gisarad ani sa Iran. Apan dunay usa ka nasod dong nga pwedeng mo agi dito. Pwede mo kuhag oil dito dong. Kay bawo kag unsang nasura? China. Ang pangutana karon nya kay di man nato amigo ang China, giaway man nato. Kay pwede unta to kung maayo pang relasyon sa Pilipinas mga higala sa China. Pwede kaayo maigsoon mo ingon sa China, pre. Sabay ko dia, pre. Pasabay ba? Pasabay. Pre, pasabayatag mga pila ka container dia, pre, para at least ikaw makaagi man ka dia, di man ka dako ang taripa ni Iran. Di sa kabumbahan. Ngano man. Ana mang Iran may galag China, amigo man sila. Problema kung amigo lang unta ta bahala di ta amigo ni Iran, pero amigo ta ni China mga igsoon, makabenepisyo ta sa nabenepisyo ni China may gala sa ilang panaghigalaay ni Iran. Bullseye! Bullseye! Kung nga na palang unta mga igala atong foreign policy. Pero nga atong foreign policy way klaro eh. Oh. Atong foreign policy ni Digong sa una mo to yung gimintain nga distansya ko, masabtan man to, distansya siya gamay sa Amerikano. Ngano man lisod, ipit ka diha. Distansya gyud ka kay magbanggaan na mga dagkong nasod, ipit ka, amigas ra ka. Imagine magsinungagay ng mga elepante mga higala nya ikaw ilaga ka lang. Ha? Di ka mapisat diha in taon. So, you should know how to ride. Kinahanglan balo ka mo sakay. So palayo gamay anang isa ka giant ha. So managihimo foreign policy ni Digong, distansya amigo. Oh, distansya gamay mga kaigsunan. Karon, distansya ba ta sa Amerikano? Tuwa karon sa Amerikatong presidente. Samot na mo, siloso ba in China ha? Siloso ka din China oy. Samot na mga higala mo ingon ng China. Bahala mo dag baughan mo oil diha. Bahala mo oray maughan mo oil. Wadyo te matiti. Amo ni karon ang ato mga igalang anihon niya ni apay gobernong inotel. Nga mag-ingon ra mga igalag, mga negosyante, wag kayong magsamantala. Buhatan ninyo ang inyong katungdanan sa pagpitol ani mga negosyante nga mga abusado. Dili kay mo ingon ra mo, wag kayong magsamantala. O siya magsamantala. Nga, mao pala'y pagbuto sa isa ka missile may gala dito sa Iran, ang ubang gasolinahan nagmahal na may gala siya ng presyo. Nga naman, they're not afraid of the government. They're not afraid of the leaders, mga higala. Wa sila mahadlok ni mo, bongs, tinuod lang. Nga naman, tanaw sa mga tao si Muha, inutil kang dako. Kung masuko mo na ako because of this commentary, mga higala, well, this is a democratic country. If you have problem with me, ala, bring it on. I think mga higala, it's my right, no? Sa ako ning katungod, tinuod man pod. Sige, taman ra ka diha sa di bitaw ta Marcelo. Di man kanta Marcelo. Taman ra ka diha sa pag-ingon nga o kamo mga negosyante ay mo palabi og pakuan. Ay mo palabi patanto. Ay mo pag-abusar. Sige, pag-abusar nga ana mga ninaplaster sa atong gobyerno. Mo pay pagbuto may gala sa unang bomba kag gitagak may gala dito sa Iran. Ang gasolina nato ni adjust na. Unya ang gobyerno, taman das pagbadlong, igura ka maingon nga ayaw. Ay kabuuan. Kalatoy kayo mga igala nga liderato. Alas 8:23 sa may kalandag na sa tumbag para kumanuman sa tumbag balik. Dugang pa nga mga katikaran. Ako sa nintimbayon